Pagsalad ta karon og buko mga kabukid. Ang unang buhaton simpre magkuha kitag butong. Kung tanaw na to pa yung katapusan mga kabukid, makita na to kung unsa pa yung gihimo para mahimong mas lamian ang buko salad nga atong gibuhat. Duha ka klase ng lubi nga atong nakuha mga kabukid, kaning green o kaning golden brown. Hot doon ako ni kuskus ang butong ron mga kabukid para daghan ang mga kaon. Kung mga buko salad ta mga kabukid, ato yung pilion ang pinaka-the best nga butong. Ato na yung hinahinayon o kuskus mga kabukid. Hapaw-hapawon lang para dili maapilang bagol. Muna ni ako natigong magginuskus mga kabukid. Ato na siyang hugasan. Ngayon pagkahuman, atong ipatulo mga kabukid. Atong i-drain. Samtang ga-drain ta sa butong mga kabukid, magluto ta gulaman. Buko pandan ang flavor ang higamit mga kabukid. Ang instruction mga kabukid, unom katasa. Sa ako ang gihimo karon, upatra para gahay siya mga kabukid. May script pa siya mga kabukid. Pagkahuman og yabo sa 4 katasa mga kabukid, ato na pong yabo ang gulaman. Dayon, iswitch na to ang kalayo. Pagsiga ng mga kabukid, sugdan na nato og ukay-ukay. Dili na to undang ukay mga kabukid, hato dili siya ma-action og bukal. Pag action ng bukal mga kabukid, atong iyabo sa tray. Atong ipabugnaw mga kabukid para mugahi. Nigahin ang gulaman mga kabukid. Ato na ding scripon. Kung unsa design sa butong mga kabukid, atong awaton na design sa butong para nindot tanawon. Mao na lang yung porma mga kabukid. Ang dili makaya og script mga kabukid, ato na siyang gamita og kutsilyo para maputol-putol siya mga kabukid. Ang gulaman mga kabukid, na plaster na. Ato na isagol ang gidrain nga butong. Nako helper diri mga kabukid. Nyang niyo siya nga siya ang muyabo sa mga ingredients. Karon giyabo niya ang mga prutas. Sunod, giyabo niya ang cream mga kabukid. Then ang sunod, kondensada mga kabukid. Mao na ang akong youngest mga kabukid, si Aya. Happy kay siya mga kabukid ug lingaw kayo. Og murag ni gana yang ginhawa nga nakatabang siya mga kabukid. Ang sunod mga kabukid, ang keso o cheese. Thank you. Gihalo-halo dahil mga kabukid. Giukay-ukay pagayo para ma-balance ang distribution sa mga ingredients. Ato na tilawan mga kabukid. Og nabati na ako mga kabukid nga mas lamin niya akong pagtilaw karon kaysa sa akong gihimo. Kuwerteng lamia gid kay mga kabukid. Nahurot gid tanan akong gitilawan mga kabukid. Salamat sa pagtanaw ug hinaut nga nagatay dugang patunon sa alaala ni panginabuhi. Bye-bye.